1932. 1932? Oo, mataw. Wow, dugayan ano? Dugayan na. Nakaabot ka sa gira sa hapon la? Bata pa ka? Arang Huwag ka kauyab og hapon la. Bata pa man. Ay, bata pa man. Gwapo na ba? Gwapo na ba? Gwapo na ba ni? Okay, here we go. What's up mga panda? Happy Independence Day! So, arita mo gawas na kay fresh kayo ang hangin dire sa Chocolate Hills, Bohol, no? Charan! Hello la! Welcome to my vlog! Kaila ka na ko? Kinsaman ko? Asar mas laruping. Sila laruping mo pa maari? Ano man? Tangi mo na. Matang. Kuha na siya mo na giingon og kanang make up. Isang po na yung ibutang sa imo. Alright. So wala agta diring dapita, no? So mo ni amo ang place. If wala mo kailan ako si Piolo Panda, ang pinakagwapo nga panda sa balat ng lupa. One day ko, by the way, ako di ay pet ko ni Adon, si Boss Adon, karon natulog pa. Munang akong gihilaman na yung iPad, kay later dito naman ko kagamit ani nag-work from home na siya. Kanya, muna siya, busy kayo na si Adon, oy. Pero, malagi to, dugay mata. Kaya lang magsaba ang akong gihilaman yung iPad niya, ha. Okay, so, mugawas ta diring dapita. Pwede na mugawas ang mga panda no nga bawal maka kay lockdown man. Pero try lang nato. Murag mga tower man siguro bawal magawas. Ang pet pwede. Okay. So, tago ta kay basig dakpuntag tanod ha. Basig nas nung team niyo dito ba dakpunta ba? Itong dapita. Itong dapita na yun na maligyag saging. Walang ko'y kwarta ipalit. Kanya si Boss Adon po, hikay to. Ngayon kong saging di ko tagaan. Oy, asam ka? Asam ka? Hi. Asam ang kong ipamahawan ron, oy. Tora ay kanang laki nagbarog diha si Julius na pangalan na. So ngayon ko na ako pangayo og saging di umatag ba siya saging. Si atong dungon ha. Gamasker ba siya? Di ba ka ni COVID positive ni? Ya. Ya, kaya buntag ka. Oh. Kaila ka na ko? Kaila ka na ko? Ako si Piolo Panda. Pwede mangayo sa imong saging? O pa ko'y pamahaw. Magkuha ra ko. Pila ka buok. Sige ha, mudong ko, matabok ko. Wow! Tang dako ay kinang problema ha. Bay ko ko'y kwarta. Akong boss natug pa. Nya yang kwarta to sa ATM tanan hago. Sus piting lamiar ba sa avocado, nay mansanas, nay saging hinog na. Hay! If katuod mo, asan ang tambuan? Hapit lang mo dire dool sa Chocolate Hills. Unya, muna nga karon, nay melon dire. Wow! Muni gustong tan ako ipamahaw pero ay kwarta. Tay maluoy kasi. Kuya. Gwapo bitaw ka kuya. Sugot ka sa kining isang sipi lang dia. Kining isang sipi lang. Pwede na god? Pamahaw lang. Oo. Paniod to ni. Oo. Kini. Oo. Alright. Kinabuhing panda. Perte, yung lisura. Balik lang ko ugma kay mangayo kong kwarta ni Boss Adon. Oo. Aris ako sa atbang ha. Bye-bye. Bye-bye. Balik sa ko. Lola! Sayuha man kanilaag. Bawal man mo gawas. Nag-comply ka na ba? Bawal lumabas. Hello. Introducing may kinakusgang silingan. Lola Ruping. Karon imong naong. Ha? Karon
Ito na kayo bitaw. Da, mato gibugbog ko. Asa mga padong la? Aga walking ka, painit. Ayaw ba paduon ng kasada ha? Kay mag-uol si Ate Inday. Gitugon ra ba ko ni Ate Dali nga di daw ka pala agon pirme. Uli na ka? Ay, di na ko painit-init sa mo. Painit ka. Basi, ay palabi hay. Basi duhan na tang itumon. Hay! Hay Lola, wa pa ko'y pamahaw na pamahaw sa inyo. Ay kini. Pwede mamahaw sa inyo? Pwede ko nung kailo ko pa. Mamahaw ta diri sa atbang guys. So, di na ta diri mga kapanda. Akong ipauli si Lola kay kuan safe diri ba? Oh, alami kani siya balay ay milyonarya man gani siya. Okay, la, say hello sa mga fans nimo. Ito na hilo. Okay guys, so ang atong Guwapo lagi ka doon. ay siyempre. Mas gwapo ko ni Adon si Piolo ko, Piolo P-I-O Lo, Piolo. Ya karon la. Kansa tay imong birthday la? March 27, Yung labay na. Unsang tuiga? 1932. 1932. Oo, matao ko. Wow, dugayan na no? Dugayan na. Nakaabot ka sa gira sa hapon la? Bata pa ka? 1932. 8 years old to. 8 years old ka sa gira sa hapon. O, pero kung yan nami ka po sa mo. Arang Wa ka kauyab og hapon la. Mata pa man. Ay bata ka man. Sorry. Pero di mo classmate ni Enrile la. Pinili. Enrile ba katong na thesis nga dugay na kaayo? High school ka naman po yung kapin. Okay. Bana. Oy, bana. Magigyag isda bana kayo. Question number 2 la. Taga diin ka la. Iris. Diri na kagi anak. Ah, Unya, kinsa may imuhang kuan la? Imong bana la. taga-Bangis siya. Si Luluputin. Mingaw na ko Luluputin ay. Taga Balinsa di si Luluputin. Okay. Pila anak niya la? 11 lives. Uy, ang dami ha. La, pila ka buok? Imuhang anak laki. Upat. Upat. Kinsay pinakagwapo? Pareha ko po. Pareha. Kinsay mas gwapo? Ako sila. Hoy, banha! Banha. Kinsay pinakagwapo la? Pareha sila gwapo. Pareha sila tanang gwapo. Di, si Iyo Pat. Si Paterno. Dili. Ay, dili. Pareha sila gwapo ba? Pareha ra sila gwapo. Anya, kinsa may pinakagwapa pod sa mga anak ni mo Badzi? Pareha po. Pareha pod, bay pabor-pabor. Di ba? Patas. Murag balaod sa Pilipinas. Ay. Lami ang tagmahuman na ni pandemic la no? Bagaro sa pamagod eh. Dugay-dugay pa daw kuno ni. Kung ito hindi tapos ng bako makinja. Mag social distancing talaga bawal kung tapan. Pag ginaot, Pero, ko. pero silingan man. Magkita gyud ta kanadlaw. Ay. So karon la, unsa may plano nato la og mahuman na ning pandemic la? Balik ko po. Karoon kung magsuba dito din. Mabalik ka og Zumba? Amo balik ka Amerika? Wala. Ano sa mga kanto? English? Tama yun. Piso dito madawat. Anak kay pensyon? Wow. Wow, brighter life. Dako di kag retirement la. Huwag mag-retirement. Dito bago kay trabaho. Tagal kag 700 dalat. Uy, kalami no? Okay. Sa Amerika la, ilang years ka nakapuyo dito gani sa una? 22 years. 22 years? Nagbay pagod mo daw mas ka na pag uli ka na ko na usama. Ano ko kaila. Hingwapo man ko gud. Nya la, sa Amerika la tinuod lang nga daghang Amerikano. Ako kay. Ana tinadi ay. Ay. Dagan ko ng Pilipino. Kalanlaing mga race. Daghang lain nga race nga to. Pero daghang Pinoy. Tagal Pinoy. Okay. Si anak ni mo nga nasa Amerika na
Banang asa motor eh. Manilisod yung nagpuyo daplin sa highway. Pero ting daghan ng motor ay sige gawas lahat kita motor la kaluoy kala padaplin lang kung gawas magaling ka. Al, gamay rin yung laka dito. Ay sige gamay ra ang truck dire. Ba't ka isod kay ka magawas? Gusto pero naka-stoplight. Na stoplight. So mga na to guys, manatag interview na lula. Okay, mamahaw na ko na siya. Ato ihatod sa sulod kay aron sure nga mo balik silang balay. Sige laag lagi. Ato ka sulod. Sa mga tagbalay dire. Na dire. Ay, kamu ra? Nay pamahaw dire. Tulog pa sila. Hindi ko mukhaon la. Vegetarian ko. Sagi lang ang kinaon. Namlig mo yung rice cooker lindot la. Kapag sigaret eh, nakuha naman mga hoy. Dili ko di ka mga hoy la. Away sugnod. Asa may imong breakfast nga paborito la? Ako bunta gata talaga. Gatas ra? Kanang bunakid. Naanad ka sa Amerika nga gatas na sudan. Sudan pamahaw. Nesquik man lagi na gatas. Chocolate man na. Gatas sudan na. Uy pamahaw sa uy ki. Di mo kung kao gatas la. Dili. Mo kung timplahan? Di ko mainom lagi. Nangapi na ko. Pamahaw lang diha. Imuha na. Human ako go. Lalano na. Ayaw na. So, there you go mga kapanda. Kita-kits na punta sa sunod na ako nga vlog. Kita magpainit kay medyo hapdo sa panit.